adlaw mga igsoon, igagaw, parintis, pagtuog sa hustong pangatarungan. Kini si Alwin na usab o hinaot unta nga anaa ka sa kadagayas pagtuo, sa kabaskog sa paglawas o sa kaabunda sa kaalam. Ang atong hisgutan karon mao ang gitawag og philosophy. Unsa man ang philosophy? Ang philosophy gikan sa Griegong pinulungan nga filosofia. Ang pulong philos gihubad sa in English og love. Sa Bisaya pa gugma. Ang pulong Sophia gihubad sa in English nga wisdom. O sa Bisaya pa kaalam. Ito pa ang kiniling pulong filosofia, philo ug Sophia mga Greek words. Ang filosofi litra por litra nagpasabot di ay kana og gugma sa kaalam. Ang atong litra por litrahon paghuhubad. Ang tao nga nahigugma sa kaalam gitawag og philosopher. Nga sa Bisaya mahimong hubaron sa pulong nga manggialamon. Dili pilosopo. Hinumdum ko sa bata pa ko. Nilaging akong inahan kusog sa na maninghag. Nya kinising bata sa ta nga kusog po magtubag-tubag. Nagtubag nako ingnon rin ko pilosopo kang bata ka. Pak! Piti ring ba. Sa Bisaya ang meaning og pilosopo kay nagpasabot man tubag nga dunay sagol binuang. Ang pagtubag nga dunay sagol nga binuang kanunay iabot sa kasaypanan kon fallacy mao'y kaatbang sa panahon ni Plato nga gitawag og sophist. Bahalag sayop basta kay modaog sa lantogi. Maunay gitawag og sophist. Oh, pwedeng hubaron sa Binisaya tawag na to sophismo. Kanang mga bata nga kusog mo tubag-tubag sa ginikanan, ayan na ninyo tawag og pilosopo. Mas maayo tingali nga tawag og sophismo aron ang pulong pilosopo atong iuli ngadto sa tinuod niyang kahulugan. Ang tao nga manggialamon o pilosopo dili mahilumna kung dili makibaw sa usa ka butang. Dili gini siya muundang og duki-duki. Iya gyud pangitaon og unsa gyud tinuod. Walay undang nga mag-usisa sa palibot sa kalibutan o sa tibuok kawanangan o tibuok universo. Ang mga pilosopo dili mo angkon nga nahibaw sa tanang butang. Kung dili padayon silang higugma sa paghibalo sa tanang butang. Nindot kaayo ang giingon ni Socrates. Matod pa ni Socrates, wisest is he who knows he doesn't know. Labing manggilamon siya nga nakahibaw siya nga wala siya kibaw. Sulti niya kini kay may mga kaatbang mangod siya niadtong panahon nga gitawag og sophismo. Nga kanunay manghambog nga nahibaw sa tanang butang, gipaagig duwa-duwa sa mga pulong nga hinungog kon binuang ug wala moagi sa hustong pangatarungan. Gibuhat nila kining kabaskog sa pagpangatarungan bisag sayop aron lamang modaog sa lantugi na may bayan. Tinuod naa sila'y kaalam, apan wala sila'y gugma sa kaalam. Doon ay mga pamaagi sa filosofiya kon philosophical method. Tawag ka na siya questioning, ang pagpangutana. Why? Ngano man? How? Giunsa? Where? This when? Kanusa? What? Unsa? Critical discussion kon tukion. Napitag gitawag og rational argument. Lantugion nga gipinasikad sa hustong pangatarungan. Systematic presentation kun hanay nga pagpahayag. Sa ato pa, ang filosofiya mao ang pagpangutana. Unya sundan dayon sa pagtubag sa pangutana, sa paagi sa hanay nga pagpahayag nga nagsubay sa hustong pangatarungan. Sa lintunganay pagsabot, ang filosofiya mao ang pagkauhaw sa kaalam. Daghang mga sanga sa filosofiya, maghisgot ta sa pipila kanila. Dili na to doon. Natag gitawag og axiology. Ang axiology mao na siya ang gilangkuban sa aesthetics ug ethics. Ang aesthetics mao ang pagtuki o pagdaig may labot sa art or designs. Sa mga paintings, pagdaig sa music, plays, pagdaig sa kultura ug sa mga hulagway sa kinaiyahan. Sa nag-eskwela pa kog fine arts sa UB, ingnan day ko sa una nga. Sa mga kaoy, masag kay arts of appreciation. Ang ethics pod, mao ang pagtuki may labot sa moralidad. Isgutan dinhi unsaon pagpuyog maayong pagkinabuhi. Importante ni sa college. Dapat ay gitawag og epistemology. Ang epistemology mao ang pagduki-duki mahitungod sa kaalam. Disagikan ang kaalam. Nganong ang tao do na may kapasidad nga mahibaw. Nya dapat ay gitawag og metaphysics. Ang metaphysics mao ang pagtuon mahitungod sa realidad. Unsa may naa likod ni anang mga bituon, likod sa mga butang unsa may naa ana. Nganong naa may mga butang? Nay pangutana nga nag-ingon, why is there something rather than nothing? Unsa may nakapamao sa usa ka butang? Maghisgot dinhi og existence, time, objects ug ilang mga properties, wholes ug ilang parts ang kinatibuk-an og mga parte niini.
mga events, processes of causation, ug ang kalambigitan sa mind ug sa body, kalambigitan sa huna-huna ug sa lawas. Hisgutan ang essence ug accidents, ang particulars ug ang universals. Hisgutan usab ang abstract objects ug ang concrete objects. Ani dinhi maglantugi ang matag kampo sa realism ug idealism. Napuntay gitawag og logic diha sa kolehiyo. Tanan ng mga estudyante mag-agi og logic o ethics. Ang logic mao ang pagtuon sa argumento ug hustong pangatarungan ug walay luna ang hinungog kon binuang. Napuntay gitawag og mind and language. Sa philosophy of mind, maghisgot sa kahimtang sa hunahuna sa tao ug unsay kalamigitan niya sa lawas sa tao. Kay klaro man, ang lawas sa tao mahikap ug makita ug masimhutan ang baho niini. Kanang moingon ka, nanimaho ang tao. Apan ang mind kung huna-huna. Klaro kayo nga, naa sa lawas sa tao. Pero bisan pag imong wiwion og maayo ang utok sa tao, wagid kay makita ang huna-huna. Sa philosophy of language o hermeneutics, puting kayon og maayo ang language kung pinulungan. Di sa gikan ang pinulungan. Unsay buot ipasabot sa tagsulat niini. Sample, ang Biblia. Magbasa gali kag Biblia, ay pataka og hubad. Ay pataka og interpret sa imong gibasa kay basig dili na may gipasabot sa tagsulat. Kinahanglan nga sa imong gibasa, dili ang imong kagalingong interpretasyon ang matuman. Katong nagsuwat mao imong sabton. Tungod sa personal nga interpretasyon sa Biblia, mukabat na og 4,200 ka mga relihiyon kapinpuntulan. Niyan ang 4,200 ka mga relihiyon, doon ay usa lamang anak nga tinuod nga relihiyon. Sa philosophy of religion, usisahon ang kada relihiyon o makaumba sa hustong pangatarungan o ganoon na ba'y tunadang moral. Hisgutan dinhi kung naabagay Diyos o wala. Doon na ba'y kalambigitan sa pagtuo o hustong pangatarungan. Muhaong ba ang relihiyon sa siyensya? Ang political philosophy mao ang pagtuon may labot sa panggobyerno. Maghisgot dinhi mahitungod sa hustisya ug kaangayan. Malaod, maghisgot og kabtangan, ug ang katungod ug obligasyon sa matag lumulupyo. Naa sa tay gitawag og theodicy. Ang theodicy related ra pod sa philosophy of religion. Dinhi atong hukman kung ana ba gi Dios o wala. Nay pangutana nga kung dunay Dios nga labihan ka maayo. Anong ana amay daotan? Hanto din hilang una ta o makikita na po ko nimo sa sunod video. Og manamilit na usab ako sa pag-ingon. Dakong hagit sa pagtuo kung isan niya na ang bakat. Nga gisuluban sa dagway sa panatuuran.